Nag sunod-sunod ang mga bugat nga pagtulunan sa atong Ginoo. Ngano nga ikaw mutuo ug musalig kaniya? Gikan sa unang pagbasa, tungod kay balaan ang Ginoo nga labing gamhanan. Atong balihon, gamhanan ang Ginoo nga labing balaan. Unya ningon kita sa Salmo Responsorio, ang Ginoo hari. Gibestihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Dios. Gibestihan siya sa pagkabalaan. Kung kita mo tawag kaniya atong amahan, tulumanon sa atong kinabuhi ang pagbalaan. Kung dili kita magbalaan, wala kita makaila sa Dios ug wala kita motuman sa iyang tawag. Hinumdumi, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. It tells us a deeper truth that this God that we are supposed to know knows us. Knows us very much. Knows even the number of hair on our head. O pagbasa nako dinhi nga nag-ingon, "Ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag." Daghan kay mahadlok og tao. Daghan kayo nga mahadlok sa ilang kaugalingon nga sawayon sa mga tao. Tungod kay naningkamot sila nga mosunod sa kabubuton sa Dios, may pa musunod sa kabubuton sa kalibutan kay wa pay manaway. Pabutan-butan ka aron ingnon ka. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. But if you are a child of God and you are called to holiness, you are going to know that God knows that you did not follow His commandments, that you did not follow the law of love, that you did not follow the law of happiness, that you did not follow the law of peace. How foolish can you be? Nga ang balaod sa Dios nga gihatag kanato alang man gayud sa atong kaayuhan. Ang moangkon atubangan sa mga tao nga siya ako ah. Bahala nag unsa inyo isulti. Bahala nag-ikis-ikis ang dalan sa akong mga paryente. Angkonon ko sa atubangan sa akong amahan didto sa langit, because even your relatives and friends sometimes are not trying to be holy in their lives. And they can see your struggle and they can see how it seems to be futile. But struggle you must because you know God is calling you to holiness. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo nagpadayag sa iyang kalan.